Hilot ha? Tungod sa imong ka, what sinanggo? Wow. Sa unang panahon, grabe pa man pagkanindot sa akong mga memory. Maligo, magliguon ako siya, liguon po ko niya. Pagkahuman, maglabing-labing ng duhab. Kung asa ko mo ato, tuwa po siya. Manugway ko baka, kuyog po siya perminti. Ang nga nagkatiguang may nagkadaghan na ng mga anak, di naman nagkamaldita na may nugmay niya. May paning baka kay paning problema ning bakahan eh. Tungod aning akong kinabuhi ni sige na lang katubang ko ning baka. Murag ni bata tigid nang kukumas baka. May paning baka kay bisad nun sa akong buhaton siya lantikan ako spesi di masok ko. Ako bunuton ang ilong. Wa jay tingog pares kong asawa mo sigsingka ako. Pag masinggan ang baba. Karon na hinuon. Nahog na hinuon kasig di baka no. Mura naman hinuon yung baka ug akong asawa dugay na kong tinanaw. Asa naman yung tawhana? Uy, udto na kayo. Karoon na lang tawhana na. Aha. Naara din yung tawhana ni ha? Ganihara di ko nangitaan yung tawhana ni ba? Nanawara sa'yo ang panghimod, yung mga mao. Minsan na po kayo na yung panghuna-huna, nagsikip ko bang baka. Karoon ka lang. Yung anil na asawa. Pati naman ako pag-ibubay ng baka. Dabi. Maragig yun. Ito sa galit! Oy! Ma! Ano mo ka dire? Hinihara ka na mo gisugo ba? Wal kus baka, nagbakiro kus baka, ganiha po ko. Style nimo? Wag yapon ka na usab. Ano pa style mo sa nag-iorasyonan pa ko nimo? Karon wa pagyapon ka na bag. Oh, Nga, kung baka nagbakiro kus baka, baka na itong niwang ng baka, wala ka ka. na ganahan trabaho dito sa balay? Lagi mo ko na, lagi Wa ka balong tibugas? Ha? Balak Ang ka. katong saging nato ito pang tuba ato. May pagtubugas. Oo, ma. Hay. Style nimo unsay mo kuno nas baka? Wala, oy. Karon nga na baka. Amin na baka be. Oh. Ano ba atong saging dito ah? Ganihara ko lang si pakita nimo bagay kas baka. Sige, ma. Lakaw na dito. Oh. Lakaw na. Kalibuag yapon na usab. 2023 na. Sobrang gibuhat na ako na lutse kung ginay mo gina na pagkaulawan yun mo iubos yun mo ako pagkamana iubos yun mo tanan ako gihimo at ibanta ka buhi us magayop nag-ubago para mabuhi ka pero unsay mo gihimo asa na lang ko mo masingganon na mo baba karon wag ka nagdasang orasyon sa una. Ang unya sa puso sa saging. Piso mo ko sa saging. At tangan ko na ang unya sa puso. Kung makuha ko na karon, balik ang tanan ng pag-ibugmas ako. Dara, karon kaning puso as saging mauna gid ni. Makuha lang akong gahom aning puso. Ulian di karon nin. Wala makuha mo gid ni. Tangan ko ni. Kung nagingon sa mga karaan, tangan ako nga mahulog ang unyas. Kinahanglan makuha nako ang gahom sa unyas ani. Gahom ng unyas ng puso ng saging. Mahulog ka. Para mahimo na kong gayuma. Mahulog ka. Nahulog! Nahulog ang unyas!
Ang unyas! Ang unyas ang puso ng saging! Nahulog! Yes! Yes! Ano itong tawhan na to? Ganihar ako nagsigsugo ato niya. Wala pa man ginabot. Sige na mag-text ng komprador sa saging. Karon, nakuha na akong unyas sa puso sa saging. Wa nagirason nga di naging ka magtarong. Maulian sa imong daug-daugon pa ko nimo. Hikay kay ko. Karon mo ni Lolo. Mo ni unyas sa saging. Karon ka. Ba ni tawhan na, oy? Kaleb! Kaleb! Asa na ka? Karon ka. Ling! Ling! Dali sa dinhi. Ganihar ako nangita ni mo. Dali sa kadiyot lang. Muhangyo lang ko nimo. Karon lang yun. Lagi pagulat ya. Unsa man? Ganihar ako nangita ni mo ba? Pwede ba mo kalma sa bisag Unsa karon man? lang? Nalang ko ihangyo nimo ako tanan buhaton na nako akong pagkabuutan ani dapita. Unya? Buhat na nako tanan sa mga one time lang gyud si mga kay kanida siya. Unsa man pud na? Kuan ni siya ba kanang muhangyo lang gyud nimo one time na ako lang ni sing ikuan si mo ha. Tambal ni siya. Tambal? Tambal sa high blood ni. Tambal sa high blood. Nana ko nung trabaho ba? Dili lagi one time muhangyo nya ako tanan labaron. Bantay bitaw ha. Tanan lihok sa balay ako ha. Sige, bantay bitaw. Nga sa kanila. Oh, di ba? Tanawa. Naulian na ka. Dili na ka pwede magsigig suko-suko. Oh, Nakapabutan ka nit. oh. Buta na ka kay karon. Sure ka? Kuan na siya sa saging unyas na karon. Alsa. Alsa, alsa. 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 Buta ko? Buta na kay lagi ka. Unsa butan? Ambina. Unsa butan? Kana imong silot ha? Tungod sa imong ka. What sinang mo? Anton hapon lang nga. Magdauban ka dira. Oh, mga idol. Salamat kayo sa inyong pagtanaw na po sa another episode na to karong adlaw din sa Banat Kaligbangan TV. Sa itong makalingaw ng mga drama karon bangi pag ang sunod na to mga palabas mga idol. Apan sa dili pa, shout out kay Nelsa Tapang from Saudi Arabia, Shout out. RJ Pajardo, Rupa Jen Francisco. Shout out Shout sa inyong mga idol. Shout out Kapitan Lailani Bacalso, kuyog sa iyang mga barangay opisyalis. Shout out Edith Amamens Hisem. Shout out Francisca Julay sa Pipito. Shout out. Shout out sa inyong mga idol. Ug kato atong malabas sa idol, napakita to siya idol sa ingon ato ang kahimtang sa ilaha baling sa bana nga medyo under din siyang asawa pero subay sa atong mga profesyon ng vlog dapat patas lang mga idol ha. Asawa ug bana dapat patas ang relasyon kung doon ay problema sa pamilya kamurag gyapon ang makasulbad ana o pinagis pag-ampo sa tukitas ang Ginoo mawagtang ang mga problema. Basta kita sa Kalibangan TV, lingaw-lingaw lang mga guys. Lingaw-lingaw lang ni mga guys. O kung doon na mo'y mga comment lang. O palihog, pagsuporta sa atong channel. To support, to like, Like, share, and subscribe. subscribe. Ayan nyo kalimti pag-subscribe nyo. Daghan kin salamat. Abangi ang sunod ang mga video. O katunalang tanan. Bye-bye! Bye-bye.